Ito na no mga kasap, naabot namin sa among destinasyon, sa among diliberan. Diri dapit sa Marilao no, sa may Atlas. Ayan, ayan yung building nila. Makita. Kita deh. So karon ato nang sugdan ang ilang pamalakad, ilang pamalaod, ang ilang mga proseso. Ato na ning pilapan ilang kuan, contact tracing no. Gikan sa Balintawak 20 kilometro lang. Naro, pas. Kita am dari Philippine Arena bay. Ayan na, Philippine Arena na yan na. Kita lagi. So, abot namin no, Atlas. Sige bay, paliguan lang na. Bilang, sprayhin lang mayo. Nay, robot oh. Hoy, robot! Robot! Tulong para iwas sakit, kaya kampanya ako pag-uwi sa pamilya. Ako po si Jenny, happy Enervon user. Malabo mo ni. Malabo pa itong pangandoy. Ay, saan ni? Okay. So, yung ani ni Drino, ilang proseso, kinahanglang usot na musod sa ilahang building. Paliguan yung tadaan. Maayo pang truck. Gipaliguan. Ang driver, way kaligo. So, mo ni, no? Mas kuya, oh. Kuya, paligo ilang mayo. Mana? So, ayan no, mga kasap. Nakapalit may direct base kay kinahanglan dahil magsuot may base direct. Saan na? Si tawag ka na yung kuha life jacket. So life vest, sa mana? Saan magsalba ba niya ay? Saan ka man pagsalop? Mana? Mana siya? Pero buta man. Ayan na. Ito na ito mga kasap. So nakapalit yung bit. Ako sa gatos ni Idris. Grabe negosyo no. Ang tadapit. Gilid lang ato ablihon. Patras ko na o saman. Bante lang. Atras. Ah, muli ata. Hantam na lang. Dito na? Ang gabawal? Hantam? Huwag ko ng buwan. Huwag kong bawang nito, hindi. Yan, kasada na lang.
Yan ba na? Ubos eh. Kaya ba? Kaya ba? Eh, kaya. Mga kasab, abot kami. Umora niya itong dagan karwad lawa. Kilometro lang. Ikan dire. Hantod Bulacan. Ikan Bulacan hantod dire. O garahe na ta mga kasab. Mayungot to sa atong tanan. Garahe na me, garahe na me, garahe na me. Mayungot to, mayungot to. Gutom na, alas 12 na.